Okay. English, Tagalog, Bisaya, Nihongo, translation. English, kakao. Tagalog, kakao. Bisaya, kakao. Nihongo, kakao. Og this time mga kahigala, mao ni siya ang ato ang testingan kung lami ba jud ning kakao diri sa amo ang lugar. And local lang ni siya nga kakao mga kahigala. Og ato ang i-open o atong tan-awon kung nindot ba ang yang sulod. So testingan nato, natural lang na pagkabuak, di ba? Inani mo nanion man pagbuak sa kanang sa mga bukid-bukid. Kapak-kapak lang ni ba para makuha jud nato. Simple lang, walay gamit nga kutsilyo, walay gamit nga mga unsa ba na sundang, ato ra ning idokdok. Uy, sama ni, daot. Daot man. Sumngita na po tayo isa, kanina po. Daot man oh, ay kaygala oh. Daot ang resulta. So, next na pod. Saan po kayo resulta ani? Para makakaon ta ba? So, daot mong gihapon ni. May damage. Oh. Daot gihapon. Daot. Kailangan siya kuanon mga kahigala. Daot gyapon ang yang kuan unod. So napamatay tulo ka buok. Napatay tulo, so ato gyapong testingan og able kung nabagayod. Na, otro pod. Daot gihapon. Unsa man yung mga bunga ani nga puro mandaot. So napamantay di lang ta mawal pag-asa no kay napatay duha ka buok basig nara diri ang pinaka lami kay na kakao ba. Ato gyapon ning ibundak-bundak. Na. Sayang mga kahigala oh. Pwede na unta ni siya pero nadaot gihapon sa sulod. Pero dili kumukaon ani kay basi masakitan tagtiyan ani basi makakwarta ino ng doktor na to ani. So wala gihapon, dili gihapon na siya pwede kaunon mga kahigala oh. Daot gihapon siya. So dadaot. Pero magamit pa ayang kuan liso. Then ang kabalo mo mga kahigala, ang kaning chocolate nagikan ni siya sa kakao. Kakao nga prutas. So pwede gyapon ni siya ibulad ni siya daghan og process ani bago siya mahimong chocolate. So magamit gyapon siya kay dili man daot ang iyang unod. Pero daot gyapon jud ang iyang kuan, iyang mga lawas oh. Okay. So mao ni siya ang kakao. Pero daot lang kailangan jud pud siya alagaan ni mga kahigala, isprehan and kanang nay abono and usahay ginabutangan ni siya og silupin para kanang dili kay siya ang kuan mo gud ani is insekto mo gud nin bantog na daot siya kay kanang nay mga insekto dili insect ha kanang insect kundi insekto ba kanang basta insekto. So mao ni siya ang result pag dili siya matarog atiman. And sa asa man natin ibundak mga kahigala. Gusto ko kasi kung ulo no. Uyog. So, nako ipakita sa inyo kung unsa jud ang nami kaayo nga kakao. So, mga kahigala gitagaong papa ba, supportive kay ba. Nani ang yang sakto nga pagka kakao, hinog, fruits. So, tilawan na to, ana man siya. Inande ang sakto pag abli di mga kahigalo. Ana man na sirado. Naon din na siya di ay ana ba pina ublong. So mao ni siya ang kakao. Okay, tilawan nato.
Tamis siya. Lasang kakao. Ang lasa sa kakao mga kaigala kay aslom nga tamis. Okay, so salamat sa inyong pagtanaw. O sa next video na pod. God bless sa tanan. Thank you for watching.